Atong daigon atong himayaon ang ngalan sa atong Ginoong Hesukristo karon ug sa tanang panahon. Umarikaw Hesus. Uban ni kami sa among pagpamalandong pagbusog sa among kaugalingon pinaagi sa imong buhi ug balaan nga pulong. Ebanghelyo ni Juan kapitulo 11 bersikulo 25 miingon si Hesus nga ako mao ang pag-abanhaw ug kinabuhi kinsa tong mutuo mupuyo uban kanako dili na gyud mamatay. Bisan pa og mamatay siya, mabuhi siya og pagabanhawon human sa iyang kapagkamatayon. Ang gipahinumdum ni Hesus kanatong tanan, iyang gisaad nga kinahanglan gyud nato lauman nga dili na gyud ta mamatay kung mutuo ta kaniya, mupuyo ta uban kaniya sa adlaw-adlaw natong kinabuhi. Ang pagkabanhaw di ay dili lang gyud ni mahitabo o masinati nato human sa atong kamatayon, kundi dinhi pa sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi atong masinati ang maong pagkabanhaw, atong masinati ng kinabuhi nga tunhay, kinabuhi nga hingpit, kinabuhi nga luwas, uban sa ato ang Ginoo. Sa ato pa di ay ang pagpuyo nato sa adlaw-adlaw importante kaayo. So kung magpuyo ta uban sa Ginoo, ang gihisgutan nato diana mao ang ato ang pag-ampo, mao ang ato ang relasyon sa Ginoo. Giunsa man nato nangadsi bata or nagampo, unsa may kalainan sa pag-ampo nga seremonyas lang or pag-ampo nga mura og ginhawa nga naa urgency, necessity aron ta mabuhi, magpabiling buhi, di ba? Sulay kunog ayaw ginhawa sugod sa 5 segundos ra gani, di ba? Patay ka, tikig ka, di ba? Ingana ang ato ang pag-ampo nga mura ni siya og ginhawa nato aron ang atong kinabuhi buhi, aron ang atong kalag buhi. Kinahanglan nga mag-ampo ta sa matag gutlo sa atong kinabuhi nga susama sa atong pagginhawa. Nay uban ana nga pilosopo kaayo sa akong pag-ampo na tugo, binuang magayo na, binuang yun kung dili ka mutuo, binuang yun kung di ka maningkamot nga mupuyo uban sa Ginoo. Apan kung mutuo ka, ginhawag yun ang atong pag-ampo. Kay before ta matuog ato mangi surrender, ato mangi entregar ang ato ang kinabuhi nga ato sa Ginoo. Nga Ginoo, uban niko sa akong pagkatulog, Ginoo ko ahon ing buhaton uban niko. Nina ang Ginoo nag-uban nimo sa matagutlo, mura nagisya ginhawa. Di na ta magpilosopo. Ingana ang atong kinabuhi nga madasigon gyud, buhi nga pagtuo gyud kung puy-an nato ang kinabuhi nga uban sa Ginoo, puy-an nato ang kinabuhi nga tunay buhing pagtuo sa Ginoo, ang pagkabanhaw nato kada adlaw. Nagauban ako kanimo Maria diha sa imong mga pagdaig sa Ginoo. Dios man kanimo maungang sala, layo gyud kaayo, daghan kay salamat sa imong pagkainan sa London. Naminaw ka sa Ginoo sa tanang higayon. Santa Maria, piniling ina sa Dios, iampo mo ako sa makasasalang kabos, aron ako bandam sa akong kamatayon, buhaton ako kanunay Dios nung kabubuton. Nagadaig ako kanimo langit nung amahan, ibalaan ako imong ngalan, daghan kayong salamat sa imong gingalan, imong pagbuot mao matuman, ikaw ang akong kalanon Ginoo. Pasaylo ako ingon nga ako pasaylo, daghan kayong salamat. Nagkiway mo ako sa mga panulay, buntugon ko kanunay mga kaaway. Kay mo man ang gingarian nagawang mugang imaya ang tod sa kaangturan. Ug manalangin unta kanato ang Dios nga magawom ng tanan. Dios nga Amahan, Dios nga Anak, Dios nga Espiritu Santo, sa Dios ug kadto sa sinugdan karon sa tanang panahon. Ang grasya sa Ginoong Hesukristo manahon ta kanatong tanan nga mga balaang katawhan sa Dios.